Kini akong problema bahin ni sa lalaki nga akong hinigugma nga di naka-schedule na ang among kasal. O kung nga nang na problema ko ani, ingon magud ini ang mga panghita po. Pangarap ka na lang ba o magiging katotohanan pa? Bakit may mahal ka ng iba? Ngunit di bali na kahit mahal mo siya. Mahal naman kita. Oy! Ay, Nay! Nani, Oh, Nay! unsa man as binok, nanguyap na nimo? Ambot lang, Nay. Nanguyab tingali na, pero wa man kasulti. Ha? Murag, di siya kasulti, Nay. Ambot og naunsa na siya. Uy, katurpi ko day ananda ko. Uy, ayaw ana, uy. Kaya ka na mga klases tao, lisod na. Unsa may nakalisod, anak, Nay? Una, maglisod ang pangitag trabaho. Nga naman. Kay mawa mga play. Basta mga magiwawon ganilan ni. Huwag yun ay ayo, ha? Maubitaw na sa tatay ni mo. Unya nga, nagkadayon man mong tatay, Nay. Giunsa man niya pagpanguyab di ay nimo. Wa man na manguyab na ko. Ha? Nga nugod? Giunsa raman di ay pagpanguyab niya nimo? Wa na manguyab na ko. Ako mo'y nanguyab niya. Puara. Ako'y nanguyab, ana, oy. Di man na makamaong manguyab. Sa ato pa, ikaw di ay may dako kaayo og gugman ni tatay, Nay. Di, oy, siya. Unya nga nung bida, uy, libugan ako sa inyong kaagi, uy. Nay, paminaw ha. Istoryahan, teka. Paminaw. Sige, Nay, maminaw ko, Nay. Niya, kanas tatay ni mo, magsigil na nagpaatbang nako. Nya? Magsigig sunod-sunod nako. Ug sa diyang ipangutana nako kung unsa gayang tumong, pagsigig sunod-sunod nako. Di man mo tingog. Di, akong sabot basig manguyab ni. Unya, mauwaw mo sulti kay naidaghang tao. Unya? Mauto nga ako siyang gida sa plaza para kami na lang duha. Nya? Mauto. Sadyang kami na lang duha. Ha? Ako siyang giuna nagsulti. Nga kung unsay imong tumong, isulti na ako. Isulti na. Ayaw ko papaabot ang dugay. Unya, misulti gid siya ni mo, Nay. Nakita na ako nga nang luspad. Oo. Unya nakita na ako nga murag gipaningot og maayo. Unya murag nagkurog. Uy, gikumbulsyon? Wa. Unya, unsa may sunod nga nahitabo, Nay? Ako siyang giingnan nga. Kita na lang duha. Wa na kay angan kauwawan. Sulti na kung unsay imong tumong isulti, angan imong isulti. Unya, wagid mo sulti sa tatay di ay, Nay. Na, wag yun ay. Hangtod nga miingon na lang ko. O kung di ka musulti ron sa imong tuyo na ko, mauli na ko. Bahala na ka din eh, biyaan te ka. Unya, Nay. Ang kanahan, misulti man tuod, pero lain may gisulti. Unsa may gisulti, Nay? Manguha mag 50 pesos. Kaya wa ko na sa pliti para uli. Ang kanahan, misulti man tuod, pero lain may gisulti. Unsa gisulti niya, Nay? Manguha lagi 50 pesos, kaya wa ko na sa pliti sa ila. Ha? Askang, aha, katawhana. Unya, wagid mo magkauyab adto, Nay. Wa gyud. Hangtod ako na lang siyang giprangkahan. Giunsa man nimo siya pagprangka, Nay? Akong giingnan nga. Naibaw kong manguyap ka na ako, dili ba? Oh, mitando biyang kanahan. Unya? Mauto nga akong giingnan nga. Unsa man gyud gusto nimo? Unsa man gusto kang balihon nato? Di makan musulti na ako nga manguyap ka na ako mo'y manguyap nimo? O, unya, Nay? Tandog kanahan. Unsa? Mauto. Aron madali, no? Akong gipanguyaban ritso. Pero ang problema kay di man mo tingog. So di siya makasugot nako. Giunsa naman ang nimo, Nay? O mura taong kugbuang. Ako'y nanguyab. Ako ra sa tigsugot. O mo to. Uyab na ni. Kidot. Recorded by X Thunder Gaming. So, uyab na mo ato ni tatay, Nay. Ay oo, uyab na kay mitando man kanahan. So karon ang problema kay dili man kakitag trabaho. Ngano naman, sad? Di makasulti. Murag kunog kuan muungot ang yaba ba.
Kaysa di ang gi-interview siya sa bagger sa department store, dili man mo tingog og pangutanon. Unya, ingon man lagi to si tatay nga nakatrabaho sa department store. Nadawat na igin siya. Ang angog dili madawat. Nga amo man kuan ninang sa kasal ang interview niya. Unya kay wa may mahimo ang among ninang. Ako na lay interview. Unya siya mo'y akong gipatrabaho. Wala no, bumot sa ito'y. Haskang paita lagi tawhana. Nya, karon nakikistorya naman lagi na si tatay lagi. Aw, ako man ang gianad-anad. Kaya akong giingnan nga kundi kagani mag-usab ana. Wag yun tayo padulngan. Mao nga mas may pag magbuwag na lang tangdaan. Unya? Aw, diha pa siya mihinay-hinay tingog. Mitingog og pangutanon. Paita sa aning tatay di ay, uy. Mao nang ikaw, ayaw gud anang manggiiwawon. Kanang gitawag nila kuan pulpol or torpe. Ha? Ang pangita kanang bagag naong. Mao banay? Day! Oy, Wendell! Oh. Ikaw mo gudi ni, oy. Buhi pa di ay ka? Ay, bakit sakit yung natulan mo eh. Ano sa ulan siya? Pero wadyo ka magparamdam na ako kung asa na ka. Uy, nausap lang dali mo si Stagi, no? Ah, O ibunan, ko, Pedro. mabuang na pag hinahinay. Naigol mo tamis pinagod. Palit na kang nawa, naunsa day ka. Uy, karon gibunan pa ni mong si Stagi, ha? Sakit po eh. Ha? Sakit ko. Gani, tuo ko matay na ko. Usay mo sakit. Pagpa-check up na ako, may kita ang doktor resulta na ko nga, huwag yung magtuo. Ha? Kuan, ingon ang doktor nga, uy, doon nakikanser sa baga. Sa baga? Oh. Baga na kaayo. Pagbago Bago ito, istorya, ano magbabalan mga- man ni siya, uy. Mo ko istorya ng mga komersyal sa radyo, di ba? Kung doon nakikanser sa baga mo na ilalim na baga. Mapalit sa Colon Street. Sakit lang gyapon kay Colon man. Oh, lagi mo ito. So, kada Pagtarong, uy, magbinuang man ni siya, uy. Oy, so kada to nga daw nakikanser sa baga tao ko ganay mo kaon. Wa ang tanan, mao tong niwang ko. O mauwan kung pakita niyo tungod siguro kay tingalig di nakakailan ako ba. Uy, Wendell, uy, pagtarong. Wala gusto lang gid tungkol matay ato. Ay lang gani kay luwas pa taon ko sa usa ka taong hanggaw. Ay tre programa. Unsay usa ka taong hanggaw? Uy, nga nahanggaw ba Ay. niluwas makanimo? Si bakot ta. Nakita ko niya nga nakita nagunit ko pistola ba. Anya? Tio nang kas kong oo. Nya matud niya. Ayaw! Buhi ko, sagdi ko na ko mamatay, buhi ko. Lagi ang dinin. Unsa ka ano may labot mga ha? Gusto kang mamatay, ha? Gusto ka? Oo, tungkol kay wala ayaw ako ginaboy. Masakito na ko. Ug huwat lang ko sa ako kamatayon. O ron na ko maghuwat, magamatay lang ko. Abi na ako pistola, abi. Ambira. Yabaga, kung mapagamatay ka, ayaw ni pistola, bida, imo yung tumog sa mong, oh, sayang kayo. Usi sayang. Kung mapagamatay ka, ayaw diya sa mong, oh, sa mong, Usa? ang itong mga pistola. Ah, sabi ay. Ara sa mong tiyan. Kaya kung ana sa mong, oh, mabungkag ang imong utok, aw, wala mo palitan na. Oh, unsa? Mao to, kay di ko natauhan man ko sa Natauhan ka? natauhan ko. Di tay maayo nga ko gibuhat ko kani so. Mao to nga tawag na ko balik sa doktor. Pagkanto na ko dito, nangayo pa sa doktor day. Nga naman. Ang resulta di ay sa biopsy, nga dunay cancer sa baga. Dili ito ako taon. Lain ito masinti. Namatay man. Wala, uy, kaparaw sa giday sa doktor Paraw na yung mga doktor ka paraw yun. Ay, Lagi. Dili daw sa doktor eh. dili. Oh. Ano naman? Unya, mao to nga, karon nga naulian ko gamay, nadasing na sa kog tanawa, dasing ko gaon, balik ko gaon. Mao naulian ko gamay sa ang akong palawas taon. O sa dihang nakasuod ko trabaho si Tihol, kay wawart man na si Tihol, karon pakita ko nimo. Wendell. Mao na nga. Kadtong gisabutan na to kaniadto ba. Kadtong plano na tong pagkasal ta. Ato to idayon dila ni. Wa magkakisakit sa baga na. Wa ni bagay sa kulon. So, Pagkasal ta day. Ha? Bahala ko sa bito mo. o itong magpagkasal ka, bahala ko si Mita po. Ay, salamat ka ni pakita na ko si Wendell. Mao di ay wa siya ni pakita na ko kay nasakit di ay siya. O dili pagid mao ang iyahang sakit. Lani, Ay, nay. nasbinok, namisita, ati man na to. Papaulian na lang na siya, nay. Uy, ingna nga natuog na ko. Kakadungog siya, oy. Ari-ari. Hala, ahak man ito ka na, uy. Ang Unsa naman sa binok? Mag-istorya lang sa tagubat, ani.
Kuan, Sige, sige diha, uy. Sulti ko si tuyo na yun mo. kining Manguyab ka na ko. Na sorry na lang, na nakoy uyab. Pakulit na lang sa inyo. Tignaw. Pauli na. No, nagyabang na. Lani, kaning mga lamas, iapa sa dito sa tindahan ha. Mauna ko nimo kay mag-display pa ko aring mga tinda. Oh, Nay. Ah, Nay! O, unsa man? Nay, ang akong uyaba, mo ani ko na siya dinhi sa ato. Basin kung dili ugma sa sunod adlaw, Nay. Mamisita siya. O, pamisitahan lang. Ay, dili kay mamisita lang, Nay. Kung dili mamay na siya kay magminyo na mi. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Gisultihan na lang nako si nanay sa plano namon ni Wendell nga magminyo na mi. Kay matod pa niya, may trabaho naman sad siya naa sa City Hall. Mao nga wa ko magdugay-dugay, uy, gitando giday nako siya. Kay mao man say gusto ni nanay nga maminyo nako aron makakita na siya sa iyahang apo. Unya to. Butsoy! Nang? Ikarga ring kwan sa imong tricycle, oh. Kaning mga saging ug mga mangga. Kanina na nang? O, kanara. Palihog lang niya akong display anak dito, ha? Unang. Oh, unya na lang bayad, ha? Kining sa hapon na lang kay wa pa man ko'y halin. Sa hapon na lang, ma'am. Oh. Sige. May problema lang. Pwede mo ka ako mamisita sa mong anak, ha? Ay, ayaw na lang pangambisyon, Butsoy. Kay nanay uyab ng akong anak. Kani, may pakasal naman na sila. Sa kuday, arin ako, eh. Uy, hoy! Kuha sa ring pakarga na ako! I-off na ko ron, nang. Ha? Ang tahan na laglay, makarga na. Hanggaw! Abi kay wa man siya paglaom sa akong anak ni balibad ang kanahan. Bantay ka lang na akong mangutang kamuanga ka. Ay, asa naman ni Slani, oy. Wa pa man gihatod ang mga lamas. Daga naman ang itag lamas, ra ba? Uy, unsa man ron? Unsa man ka ron? Oy, may nakan hari jasos mga gahi. Taon ninyo gina mo kami maninda din. Sige gyapon mo. Kana kuha na ko Ay, sir. Ayaw taon, sir. Oy, kay maura ba yung taon ay amang panginabuhi, Oh, sir. wali na may mga trabaho ni. Wala personalan. Sige. Approve. Good business kat kaya ani. Sige. Kuha niyo tanan. Kuha mo O, tika. sige, suwayin ninyo, suwaye. Mga matay ta ninyo, sige. Yan, sukol mo ka na ang bida. Kay samot ka na ko yung kaso taon na ni, ha? Tingnan ka na mga dili patindahan din, eh. Prove good man. Unsa. Nananindag yapon mo din, ha? Si, kuha na ninyo. Kuha! Sinja na ba na, ha? Pasinja ko. Ayaw taon na ninyo ko, sir. Maluoy taon mo. Sige, ayaw lagi, sir. Ayaw lagi. Nay, gusto na, Nay. Makabaw sa taan ng mga tauhanan, Nay. Gabaan na kita sila. Katong usam o isalbahis kayo. Di good madaghan yo. Laming patyon tawana, we. Ha, di aparon sa kong atubangan ay ubo-ubon pag yung itlog adto. Nay. Ayo. Uy, si Wendell ka dito, ha? Hello. Na si Wendell nga akong hinigugman, ay. Ang lala, pasudla lang. Wendell, suod nga rin. Dali, dayun. May adlaw ninyo din, ha? Nay, si Wendell, Nay. Siya akong giingon ni mo nga, akong hinigugma. Ug magpakasal namin, Nay. Alex, Ah. Muning panuway nga nagkuha sa kong mga tinda. Patyon ta ne. Nay! Patyon ta ne. Ikaw- Nay! Nay! Kaniyon sa Nay! Kaniyon sa Buwan Nay! ka. Ha? Oh! Ay! Nay! Ha? Animal ka? Ha? Sorry na, sorry. Papahawa na. Ay! Papahawa na. Ay! Ay! Pahawa! Pahawa! Ay! Ay! Mao ni akong problema. Kay di gyud makapasaylo ang akong mama ni Wendell. Kay siya magoy nagkuha sa among mga tinda. Suko jud kay akong inahan. Usa kong buhaton ani. Madayon kaning among plano nga pagpakasal. Unsa man og kamo ang pasultihon? Lani. Ate Pres? Kay wa ma si Ate Pres si Ate Bam? Yeah. Asa tong Cinderella? Lani.
Si Indaylani. Sa lanin sa iyang problema ka to, nakalimot ko. Problema, nakaabot sila sa iyang uyab nga swindle ba? Nya nagapasabot na sila pakasal karon ng iyang uyab na trabaho sa City Hall. Taga-prove mo gud na. Nya ka taga-prove. Nagtrabaho ra man sa ilang trabaho nga palimpyuhan gyud mga daplin sa daan kay samo kayo. Mao to nga nag-operasyon man sila. Natimingan nga ang iyahang mama mao ay namaligya o mga utanon gikuha sa probe. Mao na pag-adto niya dito sa maunig tawhana mo nagkuha sa ako ang mga utanon gikolata gilabay o gihagisan mao na nga niingon taon si kita tibagan draw sa iyang sinder. Lani. Si Indaylani nga usaon mo na ni di mo sugot akong mama taon bam nga mao ni ako mahimong banay nagkasabot ra ba sila bam nya lab man sad kay na niya swindle pod saon mo na ni babe. Ang nangunay magigdakop ang iyang uyab. Ang siyang magdahom nga mauni. Magdakop niya. Nauna. Kung ari ka dire sa Sirach 7, versikulo 25, kung imong minyuon ang imong anak nga babae, nakahuman ka na sa usa ka dakong tahas, apan ihatag siya ngadto sa usa ka buutan nga lalaki. Wala problema lalaki nito, sigilan, buutan siya kung lahat, Buutan nagtrabaho siya sa gobyerno, no? O yan, nahitabo sa nga na may si Manang, o yan na sakpan lagi kayo, nag-clearing baka dyan sa may sayo, Clearing, so clearing. nadakpan. Unsa ka ni panultiho na ang balaod sakit pero tuman kay balaod lagi mapugos sa pagtuman nay sakto ba pagkasulti Malaod. Nuwan ni sa babdalong man bam. kani murag dili kayo bugat ni siya Goliath Ate Pres tungod kay tinuod nga nahitabo kadto pero sa gingon na ni Goliath nga igor man po nagtuman siya sa trabaho si Laki. Suya ko no pagpapangayok pa sa ilo ang imong pamanhon dahil nga to sa imong mama. Unya ikaw sad, explica rin sa imong mama nga, dili man to sa niya ma, nagtuman raman siya sa katungdanan niya kay mga mailang trabaho. Pareha ko da ng kuan, nahinumdum ko Goliath, kanang kadto si Madam Gloria sa barko nga Gloria. Nga ni saka sa dito sa pilot kanang dito mo drive sa barko yang ging kapitan nga awad ya nang dili may ikaw senyor citizen dili ni pasakag mga tiguang. Bitaw. Ana no. Hangyo bigyan siya. Hangyo sige dito. So hiyat ni mong uoy. Ya ningon man kono ako mo ko dito. Ningon ako matagiyan ning barko dong. Pwede ko nung hilak, pwede ko nung kaawawa ta kapitan. Promato pa ko ni Ma'am Gloria kanang okay, nindot imong gibuhat kay nagtuman kasi mong katungdanan. O di ba? Ana lang kanang explicare lang ma'am ing na explicare si pamanhon nimo to sa imong mama imong mama explicahe sa Dito mga sa iyang asawa no, bro? Lani. Daylani. Mao na sakto na lan. Explicar imo hang ugangan. Imong mama. Na nagtuman sa trabaho ang imong boyfriend unya kanang naang kuan sa day kanang naang kato bito sa nain ng uyab ni mo lain nga murat itong kuwang gamit itong laki nga gidituan sa limog singhag kanang ayaw lang po na napagtanong nga lang po pagsulti unya ang kanimang good food ang yang uyab Goliath kuan ko pila kalinya kato bito nga mamisita imong uyab mamisita taa lang ningon man sad ang yang inahan ningon man sa laning dili oy mabayad yun kay mga sawa na murag wala kayo ko kauyon og gamay kay mayon to gipalaila daan sa imong mama ang imong uyab kay gaila pa to daan magkaibaw imong mama nga naa siya nagtrabaho sa mga limpyos kalsada sa City Hall Kana. Di ba pa dila tudak po niya. Imong paborito. kaila pa sa ladaan Tabangan pa to imong mama rin. Kung ano pa to tindan ninyo. Mga butan ba yan ang kuan? Kanang ma-approve. kaila pa daan Nagbuhat na sila trabaon. pwede mahimo to Goliath panalita no kaila pa to sa ladaan pwede mo ingon to yung pamanhunon nga bay ikaw li kananay babae na ninda di ba ikaw li ato kay ay nahanra ba sa uyab ikaw li ato di lang ko Tabangi bay. Daplin na yung kuan. dakpon gani mo kanang di lang ko kay mamama na tong pangasaunon ana ba wa man sa di mo kipila-ila pidito na mo pamayan asa ko ni sawayan imong gamay Bitaw. apan din na lang tana ari na lang tana explicari imong mama unya si imong boyfriend papangayo sa pasaylo aron magkaistorya sila pananglitag dili pa karon madawat sa imong mama wata lang pila ka adlaw pila ka semana bisig pa buwan mahilo na wa pa man kamo magpasuwat sa simbahan Wapa ay wala ko sa niya imiter sa nimong mga kalihukan nimo pa ibawasan din mo mama ka nang itawag sa mga inanog open man akong anak kasi iyang uyab open man siya masulti ingana ang ta no Bitaw. ako bitaw sa bayot ko ako sulti ako igsoon ako ng boyfriend Pedro salamat mo lang natin tuluman Kada ko ang puzzle. Hihon. RMN